lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Sa dugay panahon nga kita nagkauban, ipakita mo ka na ko imong pagkabuutan. Magkuyog ta manimba, manuroy tag mga sa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang gyud akong nakuratan. Wala ko magdahumaw sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Gamay ra ang problema, imo kong awayon. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mus balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, manigo arin nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo yung kahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang dako imo akong gibuwagan. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imong mga pulong, nindot paminawon kung ikaw mo hunghong. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Saway igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kundi nakaganahan. Kusugay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Gisakitan ko sa imong gibuhat karon. Wapa kay ka, kaayo mong duklon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Pagkapait palandungon ning gibati ko karon. Subo ang dugan ko kaway laming ikaon. Maglibog ko kung sayangay na kong buhaton. Di ko makatulog, ikaw huna-hunaon. May pagadto na lang sa bukid ko magpuyo. Mananum o kamuti kanimo magpalayo. Kalimtan ko na lang imong bugmang giahak. Bahalag manigo ang bahalag mga pahak. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Atuson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo. Dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa, maura na nga rason.
Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na? Nabikil dayon ka? Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani-ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Why lain? Bernie Bitok-Bitok. Mula nang makilala ka aking mahal, di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Lagi na lang ikaw ang alaala ko. Kahit nasaan ka man, larawan mo'y natatanaw. Mag-isa magtulog ay panaginip ka. Pagkat ang nais ko sana, kapiling ka sa tuwina. Ano bang nakita Good morning, good afternoon, good evening. kapag ika'y Maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi eh. Kung unsa man mo'y oras na minaw ug nagtanaw karon sa atong Facebook Live, or unsa man mo'y oras na minaw karon sa inyong mga radio station. Hello! Ano na po kita mamulabog sa inyong adlaw. Ano na po ng Pampa Good Vibes nga programa ang inyong ginaatangan na karon, ang Gugmang Giahak. Live comedy drama kauban si Brother Bernie Bitok-Bitok. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Tanawan lang ninyo, i-follow na lang ninyo ang Bitok-Bitok University para makita ninyo kung gwapo ba yun. di ako Basta gamay ragligyas ni Alden Richards. isip ko sa'yo. Lagi na Kumusta munta na? Nanginaot ko nga namo sa maing panglawas. kahit na Naginaot ko nga na okay rin yung mga kinabuhi karon. may natatanaw. Di malikayan kita maging siguro tanan na yung mga problema. Pero ang Ginoo dili mo hatag og problema nga di nato makaya. Ha? Kapiling Isalig lang ginas Ginoo, ha? Ampo lang yun. Kasi inyo mo yun po ng Ginoo. Ako nasad. puso ko ito sa'yo. Bitaw, ha? Ang pinaka-powerful sa tanan ang pag-ampo. Ano ligan Kung naman mo yung mga problema, ampo lang yun sa Ginoo, ha? Hindi natin ilangay-langayon pa. Simulan na po natin ang atong lap trip. Kung ang inyong mga relatives o mga ison wala pa nakabaluan nga programa, isultiin na sila. Ito na po ating lap trip na programa. Ito na po ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy!
Dear Brother Bernie, Bitok Bito. Sa tibuok Mindanao, all over the archipelago. Sa tibuok Mindanao, maayong pagpaminaw sa atong mga radio stations nga nag-ere karon. Sa may Nasipit, Agusan del Norte, Radyo Servisyo 94.3 FM. Sa Radyo Katribo Philippines 106.9 Butuan City. Sa Partner Radio 94.9 Oroqueta City. Og sa 97.1 Mix FM Plaridel. Og 92.5 Mix FM Aluran. Maayong pagpaminaw ninyo diya og sa 100.7 Tambuli Infinite Radio diya sa may Kidapawan City. Maayong adlaw kaninyo diha. Ang atong gugmang giahag giatod kanato sa Ashigo Plus Herbal Capsule o Herbal Coffee. Muna kay gibati sa imong kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Huwag kang nambalatian, sa ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-ashigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Susantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas. Sama sa high blood, taas kaya ko ang sugar, kung naapog kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom mo sigo ang akong BP, mabot ng 200. Ang akong sugar, mabot ng tag 600 to 560. Kaya karon kalois Ginoo, naniinom na ko gasigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lang 170. Ang ako pong BP, mabot na lang tag 150, 130. Dako kay tabang na kong asigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance sa akong lawas, ang dili asigo na lang gid akong gi-maintain. Kaya affordable na sa bulsa. Kamong mga sama na ko nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang asigo. Kay makatabang din na to. Ang Ashigo Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa Farmacia Jessica 1 and 2. CP Sa tanan mga nag-order sa amo sa online, sa tanan mga nakapalit na sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Salamat kayo. Og i-share na sa ubang tao katong uban po diha nga feeling ninyo kailangan po aning Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Kabalo mo, ang nakanindot yun aning atong Ashigo Plus, ang main sagol ni ini kaning gitawag nga superfood nga ashitaba. First time pa ba mo nakadugan ng ashitaba? Kanang ashitaba nga sagol sa atong Ashigo Plus
herbal coffee o capsule. Usa ka Japanese herb kini. Kung asa dugay na kayo, pipila na ka mga tuig na ginagamit nila isip herbal medicine. Ang nakalamian ning ashitaba, gikan sa ugat, sa dahon o even sa stem ni ini, gahimuon nila ni tambal ni. Ang ashitaba dunay dietary fiber. Morning maayo kay ni siya sa constipation o maayo kay ni siya sa atong digestive system. Ang ashitaba usab makatabang sa pagpaubos sa cholesterol level. Og sa mga high blood diha, nganong epektibo kay ning ashigo kay kaning ashitaba makatabang kini sa pagpaubos sa inyong blood pressure. Usahay mo ng high blood na ka kay imong dugo wa nalapot na kayo. Galisod na ang kasing-kasing pagbomba padulong sa imong mga kaugatan kay naunsa naman imong dugo nimo lapot am kay ni. Mo nang kaning ashitaba ginatabangan nila nga mugwapo ang kalidad sa atong mga dugo og sa ato pong mga kaugatan. Mo nang kaning ashitaba dakong tabang ni siya nga malayo kita sa risgo sa mga heart diseases. Ang ashitaba aduna po kini anti-inflammatory properties. Ug aduna po ni siya anti-aging properties. Maunang sikreto sa unas mga Hapon, bisa pag 90 na sila, kung tanawon nimo mga bata pagyapon tanawon, wa pay mga wrinkles. Kay kaning sagol sa atong Ashigo Plus nga ashitaba usa ni sa makapalangay sa aging nimo. So mahala pag mga 90 na ka, age is just a number, pero imong pamanit apilting bata pa. Mo na usa sa pinakalamian ning ashitaba. Ang ashitaba usa ni sa main ingredient sa atong Ashigo Plus herbal capsule ha. Mo nang gitawag ni Ashigo Plus kay napagigibutang nga turmeric extract ug guyabano. Grabe. Kompleto. Bosa ka mo diya para protektahan inyong mga kaugalingon para maulian sa inyong mga sakit-sakit. Tistingin na ninyo ni og palit ang Ashigo Plus Herbal Capsule o magtumar na sa kape nga Ashigo Plus Herbal Coffee. Available ni siya sa inyong mga suking parmasya o mga tindahan na dool sa inyong lugar o mismo diri sa radio station nga inyong gipaminawan. Kung gusto po mo mag-on air o gusto sa mo mag-order sa ako sa online, pwede po kunyong i-PM sa akong Facebook page, Bitok Bitok University. Bosa mag-Ashigo Plus Herbal Capsule na o Ashigo Plus Herbal Coffee. Mayong adlaw kanimo, Brother Bernie Bitok-Bitok. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Joanne. Nalipay ko, Brother Bernie, na dunggan ang imong tingog. Sa una pagig ko, perminti kapaminaw sa imo ha. Ano po tani nga istorya ba? Abi na ginilag tigulang na ta. 27 years old pa ba ako? May tungod kini
Sa usa ka lalaki nga itago nato sa pangalang si Paulo. Pagilan ako ni Paulo, usa siya ka supervisor. Kunin siya bisor. Usa siya ka supervisor. Kulba kayog pamarog. Mo nang di yun malalis nga dagay makagusto ni Paulo. Og amino na nako nga usasag ko nagiganahan kay Paulo. Di na gyud mabalik ang tanan. Luha nga nahulog sa imong mga mata. Di na gyud kabayran ang tanang kasakit tungod sa mga adlaw na wala. O kung mahimo lang anong diba, baylo na lang tao kasing-kasing itang duha. Imuhan na ning ako ug ako nang imo. Kalimtin na tanan mong pagsubok. Kung gusto ka, tuyog na lang tang duha. Palayonin ka na. Joanne. Sir Pao? Yes, Joanne. Sir Pao? Joanne? Sir Pao? Sir Pao, mangutanan lang ko ba? O siya mong apelido, Liniment? Sir Pao Liniment. Joanne, kanang story sa takajutbi? O siya to istoryahan, Sir Pao. Kanang kuan about sa imuha ug sa ako ay? O siya di, Sir Pao, naday ko nabuhat nga di maayo? Wala man. Wala lang, kanang di na guna ko ni gusto pa, dugay-dugayon pa ba nga na istorya ba kanang tinuod nga kanang wala pa kay uyab? Ay? Sir Pao? Uyab? Baraglain lagi na itong topic lagi, Sir Pao. Wala lang. Nangutana mo ko sa mga kauban kung tinuod man lang nga wala kay uyab, wala kay trato. Gi-stalk ta ka sa Facebook, wa ko'y makita. Gusto lang guna ko may bawa ni confirm sa mga kung tinuod ba gyud nga wala kay uyab. Yes, Pao. Tinuod. Wala ko'y uyab. Focus man ko kay ko sa akong pag-eskwela. Ang problema galing tungod sa kalisod sa among kinabuhi dito sa bukid. Wala ko nakatiwas sa akong pag-eskwela. Mo ba? Oo, isa ka tuig na lang biyata na ang kulang para makatiwas ko. Muna na ako karon diri ang nagtrabaho isip sekretary. Kay para may na lang makataban sa kumamagpapa o naginaot po na makaipon ko kwarta para makapadayan sa akong pag-eskwela. Mau ba? Kabalo ka? Kaya ba ka na ako kapag-eskwelahon? Uy! Naunsa naman ni, uy, lain naman nga kung ano yung natapik. Uy, usi pa eskwelahon, ayaw anak, Sir Pao.
Lagi yung sa imong gusto. Kanang degree yun, Bachelor of Science major in t-shirt printing. Napoy Bachelor of Science major in vulcanizing. Or pwede po ga Bachelor of Science in lapida making. Dili Sir Pao eh. Sige lang Sir Pao, maning kamot lang po ko ako ang kuan, mag-ipon-ipon lang po ko para maka-eskwela ko balik. Salamat na lang sa offer. Murag lain man God. Ayaw, dili lain. Sa tinadanay lang. Di na ako nilang ilangan yung pa, pero naibog yung kunin mo ba? Ako nakita nga murag. Nakita na nako akong future wife. Ayaw pag anak, Sir Pao. Maulaw masataan na, eh. Kaya nga no. Mo man po'y tinood. Sir Pao, ayaw anak, Sir Pao. Dili ko, Sir Pao. Sige na, dawata akong offer. Pwede man ka magtrabaho gihapon sa at least di ka makaundang, maka-eskwela gihapon ka. Bahala o night school ra ba ka? Ako na'y bahala. Sir Pao, ayaw Sir Pao eh. Ulaw man kayo na Sir Pao. Sige na please, ayaw balibari. Pa-eskwelahon ta ka. Ayaw lagi Sir Pao. Sige na please. Nerang form Sir Pao, naka-file na ko danog form. 2.5 naman ang down payment, tamo ni nga kurso. Tagyatas na po di akong kuan, akong previous na ako nga kuan, mga grado. Mo na siya tanan ang bayro nun, Sir Pao. Nakaandam naman di ay. Uy, ulaw kay, ay na lang Sir Pao, ako na lang bawion. Di. Okay ra. Mas mayo na nga ni. Kaya gusto na ako nga mo graduate ka o gusto na ako nga muhayag yun ang imong kaugmaon para ako'y mubungkag sa imong kaugmaon. Unsa Sir Pao? Wala. Basta, ay kabala ka. Ako na'y bahala sa imong pag-eskwela. Kung hindi na ikaw ang dahilan, pipilitin ba ang puso kong hindi na masaktan? Kung hindi ikaw ay hindi na pipilitin pang umasa para sa ating dalawa. At hindi makagalaw, nahihirapan ang puso, pinipilit ay ka. Kung di tayo sa huli, awatin ang sarili na umibig. Uy. Murag di man ko maka-afford ani nga kuan. Makan-anan Sir Pao. Ay kabala ka, ako tanan dun. First time ni mo makakaon sa mga ani nga restaurant. First time sa ako sa mani, uy. Bisag asa na may pagkaon, itulyo ka ni. Oo, itulyo ka na. Kauna unsa imong gusto, kaunon. Basta kayang importante, kaunon punta ka. Unsa Sir Pao? Akong giingon ba, pabusog og maayo. Para na kay kusog. Kay unya ani, suyop inita ng kusog ba. Sir Pao, salamat kaayo. Nga imo nang gipa-experience ako. Dagan na kay mga butang nga di gyud ako ma-experience. Pero na-experience na ako tungod sa imo ha. Salamat. By the way, na-enroll na di ay ko. Salamat kay Sir Pao ha. At least uniform na lang akong kulang. Wa pa dito appeal uniform ang imong kuan? Tuition fee? Wala pa Sir Pao. Lahi pa po tong tuition fee. Ang uniform. Pero ay kabala ka. Pangitaan ko nagpamaaki.
Ayaw na. Ako na'y bahala sa imong school uniform. Wala, di ay. Ako na'y bahala. Ay, salamat. Laptop na lang gini akong problemahon. Laptop? Kailangan og laptop? Kailangan og laptop kaya na may online. Kung di magay laptop, pwede ra pod iPad. Pero ay kabala ka, Sir Pao. Pangitaan ako nagpamaagi. Ako nalay bahala na. Kadyo lang. Barang na-impas naman to akong isa ka laptop. Ay kabala ka. Palitan tagag laptop. Hala, pag sure biya Sir Pao, mahal biya ng laptop ay. Ay kabala ka. Ako na'y bala ng laptop ni mo. Ay, salamat kayo, Sir Pao. Susuyang ako na lang ginang boarding house akong kuan problemahon. Boarding house? Ano man? Ipapahawa naman ko, Sir Pao. Kaya wala ko nakabayad ba? Pero mangita lang ko sa mga dol-dol sa eskwelahan. Basig nalay ka ng bisag kwarto lang. Ay, kabala ka, Sir Pao. Ako na'y bahala na. Daga na kay kanatabang sa ako. Ako na'y bahala na kung asa ko makapuyo. Dili. Ani na lang. Kanang akong girintahan doon, dako mo kayo na nga balay. Naay bakante diya nga room. Pwede diya na ka. Ala, di ay? Ay, basig igang na diha. Si pasabot ni mo. Lain na ba na akong panit kay basta ka ng dili aircon kay magka-rashes na yun. Ay, kabala ka. Pabutangan ako ng aircon. Hala, Di ay, Sir Pao. O sige, kabala ka. Tanan-tanan yun ako ihatag ni mo. Una-una Kini akong gibuhat para ni mo tungod kay. Kani akong gibati ni mo tinud anay gayod. 1, 2, 3, go. Ito na naman naririnig, kumakaba-kaba itong bibig. Lagi na lang sinasabi, pwede ka bang makatabi? Kahit sandali lang, pwede ba? Sana pagbigyan na, sige na. Mukhang di naman yata ako. Yes, Pao. I love you too. I love you too. Unsa duwami? Ingon ko, oo na ikugma po ko nimo. Salamat kayo. Sa tinod anay la. Abi na ko wala na'y pulos ang akong kinabuhi tungod sa kapobre namo. Akong mamagpapa. Galisod na galing. Napaundang pa ko pag eskwela mo nang karon ako grabe akong kayo diri. Pero karon imo kong gitabangan. Imo kong gitagaan sa unsay akong gusto. Gipa-eskwela pag yug ko nimo. Gitagaan pag yug ko nimo tanan-tanan. So kinsa lugar di mo bika ana. Ayaw na. Ayaw na ang nani kapalitan na. Ang ako lang yun nga gusto lang yun ako nga mapadayon ni mo imong mga damgo. Nga akong gusto nga muasinso ka. Akong gusto nga mumaayo imong kinabuhi nga makatabang kasi mong ginikanan. O gang ako lang nga makita nako kung unsa na itsura sa imong gutter. Hey. Kadyo lang. Halay. Kadako ba di anak, Sir Pao? Ang ako lang
atong tuliron ng imong hiwi kayo nga gutter. Kay bisan pa mag El Nino karon, pero kung maglanin niya, kung hiwi imong gutter, mag-awas-awas gina, sayang ang mga tubig. Kabalo ba ka nga duger gina ko ning gipangandoy, Joan? Sir Pao, Joan, sagdi ko. Kung tana tugutan mo ako, na akong tuliron ang imong mga gutter. sa tinud-anay lang Sir Pao. Ganina na nagahulat ang akong gutter para tuliron. Ay kung kana man di ay, di natong Tuliron. Pero Sir Pao, before ka magpadayon, please, hinay-hinaya ra Sir Pao. Uy, Sir Pao. Sir Pao, ringon ko hinay-hinayi. sorry, atong hinayan. Kana. Gusto ginako namnamon ang kalami Sir Pao mo nang mas gusto ko nga hinay-hinayon yun. Sige, kana, okay ra man na. Pwede masihinay pa Sir Pao. Kana, Kana perfect. Kana sakto ra yun. Kana Sir Pao, hinay-hinay lang. sige, ito lang hinay na yun. Pwede ka makurat. Kana, nindot. Kana Sir Pao. Sir Pao. Sige. Ito lang hinay na yun eh. Maintain lang Sir Pao. Agay despikas ka ma. Ay. Sige. Brody, magini madao eh. Paspasan na ginako ni. Sir Pao. Agay Sir Pao. Sir Pao. Sir Pao. Sir Pao. Problema sa lalaki dapat dininda. Hayaan mo silang magabo sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat yung nagloloko. Pagkatapos kapag kinabangan, biglang lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Eto na naman tayo. Kailan ka ba matututo? Pag-ibig ay sakit sa ulo. Kaya wag kang magpapaloko. Bakit ba ang bilis mo na maniwala dyan? Di ka pa ba nadala sa iyong nakaraan? Ilang beses pa ba na kitang papayuhan? Ayaw ko lang naman na ikaw ay masaktan. Hindi kita sa down. Girl, pumili ka kasi. Karamihan kasi na ako makuha madali. Madali lang magpakamot pag may nangate. Kaya ngayon pa lang mag-isip ka te. Hey girl, just listen to me now. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibo kung masaligan. Huwag kang nang balatian, sa asigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa.
testimonya sa kayuhan atong paminawon. Ma'am, kisa kayo itong ngalan na to, ma'am? Ako si Sally Claret, taga Kunat, Aluran. Ang akong gibati, katong paminhod sa kong lawas, ug hangakon ko, then mo, para kong high blood. Pag inom na ko sa kuan, Asigo Herbal Capsule, nawala gyud. Munang akong hanyo ninyo nga mo palit gyud sa Asigo Herbal Capsule kay mo gina makabawa sa mga pamaol tanan. Sa iyong ipagbati sa iyong mga lawas. Salamat po ko nga naaning produkto ha. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa Farmacia Jessica 1 and 2, CP Pharma, AMG Pharmacy, Midgrace Pharmacy, Parametron Pharmacy, RNC Pharmacy, Claros Variety Store, Gordon Smith Shop ug niining istasyon. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwerte cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga pana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Mag-Biramax Capsule na! Diba? Diba ate Helen? Mga kuya, ang style na kong gibuhat mga igala, ang akong gibaligyan sa Biramax Capsule ang mga asawa sa mga kuya sa Eagles. Kaingon lagi sa, kuya, grabe yung Biramax. Ay, grabe kay kong bana, nagbuntag. Mo na diya. Kumbati gina. Ay pagluluya niya. Order pa ko bi. O sa mga misis diya, ani na lang. Kung kamo mga misis, feeling ninyo nga murag luya na permintis mister, o murag medyo minus na ang performance. O kamo na mismo palitin ninyo og Biramax Capsule or kaning Biramax Coffee. Sige. Tistingin ninyo, what di yun mabalakan ni ka-herbal man ni siya. Sa tilad anay lang, herbal. Wala ni siya ingon nga side effects. FDA approved ta. So natural gini siya mga igala. Nindot kaya na eh. Kabalo mo, kaning atong Biramax Capsule naman ni Horny Goatweed. Napo nitong Cat Ali mo magining usa sa kanang medyo magpapagahi ni Junior. Pero ang nakalamig yun ako aning Biramax, no? Dili lang ni siya ingon pampagahi lang. Napo ni siya sa kanong murag mubalik man imong energy. Gisagulan po namo ni og maka. Kaning maka, morning maka-increase sa imong energy ug stamina. I-boost niya imong energy levels ug improve ang imong stamina. Morning gwapo kani siya nga supplement sad sa mga athlete. Para mo increase ang ilang physical performance. So katong inyong mga kuya nga hiling magbasketball, magbiking, daghay mga kuan, paugnat sa kusog nga mga binuhat. Kaning atong Biramax dakon tabang ni. Kay naman ni siya sagol nga maka. Ang maka pag yun,
sa pagtuon bitaw. Maka-improve ni sa imong mood ug sa imong mental clarity. Morning gwapo kay ni ang maka sa depression ug anxiety. Sa katong mga, ako lang yung hongong, sa katong mga atong mga ate, mga miga, mga nanay, nga medyo nanay simptomas sa menopausal. Kaning maka nga sagol sa Biramax, ha? Usa ni sa makatabang para sa inyong hormonal balance. O na nakalami kinamay maka. So kanya itong Biramax di lang ni siya pang lalaki, pwede ni siya pang babae. O katong dugay ng waka-anak, kaning atong Biramax maka-improve ni sa imong fertility. Sa both sa lalaki, sa sperm ug sa babae sa egg cell. Maka-boost po ni siya sa imong immune system. So pang energy gyapon ni siya, pang pasagang gyapon ni siya sa mga sakit-sakit. Muna'y nakalamian ng maka. Nga sagol, usa lang sa sagol sa atong Biramax adult coffee o Biramax adult capsule. Bosa, makaingyo kag Biramax, bira to the max. Available ni siya sa inyong mga suking mga tindahan. Pwede saan mo mag-PM na ako. Ay kabalaka, pusto na to nagsakto. Akong ipadala dia sa inyo ha. O syempre, sa radio station na inyong ipaminawang karon, available ning atong Biramax Adult Coffee o Biramax Adult Capsule. Gimingaw na ko ni mo gamay, wana ka ni suroy sa balay, mutanaw ang tatag sa lida. Usay! Oo. Natanggal ko sa trabaho. Usa na itabo. Ngano natanggal man ka sa trabaho? Pasaylo ako, Joan. Namagug ko yung mga underground nga ginabuhat diha sa opisina. Asa? Usay pasabot ni mo na ana. Nasapnan ako. Nasapnan ako sa akong mga kalaki. Illegal ang ako mga gabuhaton di sa opisina. Uga. Sa tilod anay lang, dako-dako ng kwarta na ang akong ginakawat sa kumpanya. Ngano mo nagkibuhat? Siyempre, nasa ko'y gusto ng mga pangandoy. Ako'y gusto nga makabot. Dugay na kay kuha ng kumpanya. Pero tanaw na ko ako'y asinso bosa. Nanghawat na lang ko. Gi-underground na ko ang ilang mga kliyente. Umusa na'y dahilan po nga nung mahatag na ko ang imong gusto. Umo po na'y dahilan nga nung mapaiskwila ta ka. O di na nako maundang tungod kay di ko gusto nga di na ko makahatag nimo. Gibuhat na ko niyang tanan para gyapon sa imuha. Kadyot lang. Kadyot lang. So imong pasabot ka ni talang imong pagtabang ka nako gikan ni sa kwarta nga di maayo. Murag ingana gyud. Oh my God. Hindi ko makatuoan eh. Dako ako pasalamat kay gitabangan ko nimo pero gikan sa pagpangawat. Bahalag pobre mi. Bahalag pobre ko pero
please, ay kabala ka, mangita ko pa maagi. Mangita ko og lain trabaho. Sa karon ay lang sa naion ang mga aircon. Kaya na natay notice of disconnection. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Sa akong pagmata, ako nilang usan. Ambot kong asa ka, basta ko kay okay na. Wala nilang rason, ikaw akong gugton. Imo kong gipasalikan, pero imurang kibiyaan. Brother Bernie, bitok! Naguban pagyapon mi. Pero naglisod na mi, oy. Tao sahay, perminti siya di mo uli sa balay, kay usahay na mangita niya. Umurag di na yun ni. Ang resulta ni madamay pahinoon ko sa problema o sa kaso kay kasuhan sa kumpanya. O saya ngay na akong buhaton ni ini. Kay basig noon ako na pod apil matanggal sa trabaho. Tabangi ko. Mo na ni ron ba? Again, daghang salamat sa mga naminaw sa Radyo Serbisyo 94.3 FM sa Nasipi, Tagusan del Norte. Radyo Katribo Philippines 106.9 Butuan City. Partner Radio 94.9 Oroqueta City. 97.1 Mix FM Plaridel ug 92.5 Mix FM Aluran ug 100.7 Tambuli Infinite Radio Kidapawan City. Salamat ha. Ay kalimte. Palit na og Ashigo Plus Herbal Capsule og Ashigo Plus Herbal Coffee para sa maayong panglawas, para maayo ang atong mga balatian. Og siyempre para sa kang manoy nga medyo galungkoy. Medyo luya naman si Junior magbiramax, birato na max. Adult capsule ug adult coffee. Kinitanan available sa inyong suking mga tindahan o parmasya o available po mismo sa radio station na inyong gipaminawan karon. Joanne! Ako po. Muto ba mo ana nga kwan? Muto ba mo ana nga basta daw ang kwarta gikan sa di maayo wa daw kwan? Makagaba daw na. Anong dagan man lagi ubang politika nga okay lang kinabuhi. Ako nagtuusad ana nga kanang mga ingana nga mga kwarta nga dili gikan sa di maayo bisa pag makahatag kanimo na og kaginawaan karon pero sos lahi ang balo sana. Mutuog gyud ko gyapon og karma mga igala. Mutuog gyud og karma. Joanne, una, number one, unsa man gyud naba kay pagbati ni Paulo. Naba kay feelings, kay in fairness pod, ay kung nagahirap po ka mo biya tungod di na siya makabuhi nimo, ana ba? Do dili ko ganahan nga masuportaan nimo iyang gima, di maayo nga gibuhat. Pero kung gugmaan na pod gyud ka kang Paulo, then it's about time nga imo siyang suportaan mo, nang balik zero gyud mo. Di po ko ganahan nga bulagan din nimo siya kay di na siya ka maka-afford. So burag ang dating diha is nang warta ra day ka kang Paulo ang imong pagsulod sa relasyon tungod lang di ay sa mga hatag-hatag, no? Also, para nako bitaw ka ng mga hatag-hatag. Alam mo, pimingon na ng in love naman na siya kay hatag-hatag naman na. Well, mo nang gingo nga kasi klase ramang good ang pagkuha o pagtughit sa gugma sa kababae.
Medyo advantage na ang mga itsuraan. Kaya mga itsuraan, pag gamay lang nga istorya, wala na, bingwit na din nilang gugma sa babae. Di ba? Kamo mga babae, pag gwapo, magmama din mo. Pero siyempre naman ibang mga lalaki nga medyo dili macho, dili gwapo, dili talented, pero na'y kwarta, maka-afford. So muna ko sahay dito sila focus sa mga hatag-hatag regalo. So kamong mga laki nga di ka-afford, ay mo kasina. Masuya man din mo sa bang laki nga, sus, tungod lang idato na siya, sus, magyaw-yaw din mo. Suya lang mo kay way inyo. Pero sa tinunay lang, like I said, akong utrohon, na may mga lalaki lagi nga depende kung sa ilang gigamit nga instrumento. Nay uban, di kay gwapo pero nay talent. So mo nang usay, uban-ubano nila sa bidyokihan para madunggan ang iyang tingog. Uy, may manin siya mo kanta. Anak din, di ba? So napoy usahay nga, iagi sa kwan, usahay na mga batig naong. Pero may kay modulag basketball. So mo nang dalon din nila sa kwan, sa mga liga. Di ba? Pag ato sa liga, uy, may manin siya mo kwan ba? May modulag basketball. Bungkag din dia. Bungkag diretsong tinapok. So klase-klase ang pagdiskarte sa mga laki. Naunsaon nila nga mabungkag nila ang tinapok. So para sa bang mga laki nga, uy, di man kay ko gwapo. Dako og tiyan sa bakaha. Pero nako'y saktong trabaho, maka-afford ko. Di pwede nga akong i-offer o pre-ana, pa-eskwelahon. Ipasakay sa kong sakyanan. Ipatanaw sa imong balay. Tagaan og cellphone. Depende na po na sa bae. Di, magpitok-pitok po rin bae. Uy, okay sa ni siya. Makahatag siya ni siya sa kong kaugmaon. Labi na kung kuana, medyo idaran na ka. Kaya kung bata-bata pa ka, mga 20 years old pa ka, mga 25 below, ang criteria for judging diya, napagin na sa 80% physical appearance. Napa 80% pa ang kagwapo. Pero magkadako na ka, magkaedad na ka, magkapadlo na ka sa 30, ang imong criteria for judging sa imong forever, magkagamay na lang ng kuan, physical appearance. Nagya po ng physical appearance, pero magkadako na dito na sa kuan. Pilay sulod sa pitaka. Makabuhi ba ni sa akong anak? Makapa-eskwela ba ni sa private school akong anak? Diya na dayon. So busa kamong mga medyo batig naong. Busa ka mo mga batig naong, paningkamot yun mo nga makakita mo sa itong trabaho, makwartahan yun mo. Kung kwartahan na mo, maglakag-lakag na sila sa inyo, ha? Lalaing kay ka, Sir Bern. Harsh kay ka, harsh. Wala lang, real talk naman na siya mga igala. Real talk na siya nga istorya, ha? So sa imo, Joanne, muna sa nga panahon nga pagsukli sa iya. Katong panahon na do, dito maayo, sayop to nga kwarta, kinawat to nga kwarta sa kumpanya. Pero in fairness naman, itong gibot para sa imo. Then, ikaw suklihan po ni mo, nahigugma magyuga ka. Kaya ang problema karon kung tungod kinawala na bulabog iyang kwarta, ipangatag sa imo, ta ikaw po karon kinawala po ni mong gugma, oy, unsa day na di ay. Suminto siya, nang kwarta na day ka. Di ba? Di maayo. Dagan salamat sa iyong pag-uban-uban. Ay kalimti ha, follow ko sa akong Facebook account, Bitok University, sa akong Instagram, Bernie Bitok 2, o katong mga ga-TikTok, i-follow po ko sa TikTok ni Bitok. I-PM ko ninyo ha kung asa mo gapaminaw. All over Mindanao. Sir, tigpaminaw ko nimo sir, o asa nga lugar. Sa Cotabato ba ka? Sa Agusan, sa Nasipit ba ka? Sa Butuan ba ka? Plaridel ba ka? Aluran ba ka? Oroqueta ba ka? Kidapawan ba ka? Bisa ka sa baka? Bakbak baka? Kaya salamat sa intalan. Ingat mo. I love you all. Bye!